and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Potion 29. Love potion number. Bay! Ay! Ayaw ha! Oh, Bay! uy! May nalimtan ka sa jeep! Kang tingog yung tuwan eh. Gwapo siya pero pati kang tingog. Ang driver mas ang gisakyan di ay. Ang imong dahang regalo, imong nalimtan. Ha? Ako na? Oh, ikaw na akong pasahero kanina. Imo, gid ne. Nimaning ka di ka? Wala man. Kukuan man. Sige ha. Kay, nagdali ko. Oh, ay. Ano siya tuwan na? Ako ko na regalo. Pero wala ko magdag regalo ganina. Ano siya tuwan na? Ako may giulian ng regalo. Kung kinsa magkagnaa sa gawas. Sud na sa tent. Naadis Madam Rosario sa sword sentence. Masud lang ko eh. May adlaw diha, Madam Rosario. Ay, katawa kita rebang duha din ni. Ay, Madam. Madam, unsa may nakalipay nimo? Karon, mituo ka na gyud nako. Nga may regalo kang madawat, di ba? Ha? Kun, wa ko makasabot ini, Madam. Kanong wa ka makasabot? Mauna ka na ang regalo nga akong giingon kanimo nga imong madawat. O sige, makalakaw ka na. Uy, yoso. Ay, sa kupalakta, Madam. Magpatag na mo kunim usab. Ayaw ka bala ka. Matuman ang imong gihuna-huna karong adlaw. Tinood ka, Madam? Matuman? Makita na ako siya? Oh, makita nimo ang dugay na nimong gipangita. Oh, Busa makalakaw ka na. Kay mag-beauty rest una ko. ang say beauty rest, Madam. Mukaon una kog lami. Sige, babay na. Beauty rest, inang mukaon. Makatuon kita din na syudad, Pero, ala. Sirtiya ko na ko nung adawa. Giulian pa ko regalo nga, dili ako. Nya, gitag na pag ni Madam Rosario nga, makita na ko si Ana. Wa pagi ko panilig bayad. Astyang, sirtiya, gina ko. Dagan ko. Karon po ko kisulti ko nini. Mudakan ko kusog kayo. Kang kinsa man regalo ko na dawat. Dutay dagan Dutay dagan ni malipayon tao. Wa may nga ni si babaw si galo. Nindot pagi pagkaputos. Ay, ako nindado sa amo. Uy! Matukan ba ka kinatawa kung dili ka mo mahina ko sa imong gikalimutan. Sama ko na. Uy! Ay, nahimot na ko atong Aldrin. Mituhuog yun siya nga. Giswerte siya karong adlaw. Kay nakadawat siya regalo nga akong gipatunol ni Tiboy niya. Mao ba? Unya. Kinawat niya ang akong giputos nga regalo. Sobra pas dawat. Pero, milingin ang matas tonto. Wa sa kato nga. Ulian sa regalo nga dili iya. Ignorante yan. Oy, ignorante ang dako. Mayo pagka-shots ka mo. Kunaon niya. Smooth kaayo ang atong plano, dili ba? Mao gyud. Og huwata na lang ang sudgog nga mahitabo, ha? Pero pakan asa ko kay perti na kong hago aron. Saba da, uy. Nahago ka? Nga, igo raman kang nagdasig sa regalo aron ipahatag na ko, Aldrin. Oy, nahago gyapon ko. Milakaw ko. Hago gyud na. Bibi. Pati mo asa ko diha, bisag dukot na lang. Baby ko! Bay! Oh! Malasan ako ng mga adlaw eh. Way, angay mag-uol ni mo eh. Ay, nagulguol di agad.
Kisamtay di angay mag-goal ini. Ngang akong mga pulo nga gamit kay na kong panguyab. Gigisi-gisi magid istila. Usabay ako gamiton. Magpalit na sab ko. Oo, ana gina. Kaayo ba ikiha tong bayhana oy? Na, mo ni naani ni mo si mong ka palikiro. Lagi lang gilang, mamalitag ko kayo kay ron. Napamukay kwarta. Kay wa mga bayad si Madam Rosario sa kung papatagaan niya. Og swerte bigay kayo. Kaya tinuod na bay. Sino tinod? Ang tagna ni Madam nga makadawat kog regalo. Usa? Unsa? Tanawa. Tanawa regalo akong dao. Tanawa. Silver ang putos. Buti pa sa butana nga puti kini mong regalo. Puti. Unsa man kaawi? Unsa? Ikaw ba no? Naman. Kay ignorante gini mo eh. Ignorante. Mangingilan lagi itong Madam Rosario. Mangingilan. Bahala ka. Basta ako bituo ko niya. Kaya natuman ang tanan niyang gitagna. Una, ang babae nga mahimo nimong ika-29 nga uyab. Be. Ato ng pangitaon na ika-29 na kong uyab eh. Para malingaw siya ko. Kay gool kay kong gigisi-gisi sa malitang istila ang kinakuskan ako mga polo o t-shirts. Kang tisuya raman ako ining mga puluha oy. Ito. Dali na. Na. Ipakita na ko ng bayhana be. Ayaw. Siya ayo. Bamiko. Kinalahaguan mo papangita sa kay patinibi ni mo babae sa imong kinabuhi. Kanang pagbuod ko sa panahon nga magasugat inyong daan. Anong lisod-lisurol pa man ko nimo? Nga nagkaila na magkakaanong bayhana? Lagi ko. Pero wa mo ko makatulto sa ila. Usama ni mo na. Unya pa gyud. Gawas pa gyud na. Ang tagna kinalang mahitabo sa gitakdang panahon. Umsa naman tao ka manulti eh. Mura naman og milabaw ka basa manalagna nga manulti. Basta. Mo ni akong gibati. Pabuta ang panahon nga mo'y muhukom kung kunos ni mo ikasugat ay kabantinibing babae sa imong kinabuhi. Nga ako nang nakitaan. Tingog mo sila po, no? Tubaga. Kadiyat. Uy! Nasam ka? Gilabay man mo ng imong cellphone. Uy! Nakurintihan ka? Siya na sab. Nanawag na sab. Kinsa naman sana? Si Estela. Unsa? Tubaga ba eh. Ingnang huwa ko. Ayaw! Di ko! Sige, ilabay lang diwas. Tumbi, dagdaking ba to? Ayaw Ay mo eh. Tubaga na. Ay mo cellphone ba? Tubaga na lagi na. Nastilam ka na. Dagdaking ba to? Dagdakan ko. Ay, si Binuwa na. Tubaga lang na. Hindi ko! Nga naman. Ako ikit-kito na. Kung naging mo tubag, mura na kiring. Pati mo paak. Ha? Gisi-gisi ko sa nina ni mo. Tubaga na. Tubaga, inangawa ko ha? Tubaga. Ha? Kuy, di ba yung tingali ko hunungan ini bayhana? Husto. Magpalit ko laing SIM card. Ni aram na ni nindot ka pagi. Husto, mag-ilis ko number. Pero, kung mag-ilisab ko, di na sab ka kontak ang ako mga importanteng palalab. Di na ko mag-ilis eh. Pahala kang silpuna ka kung mapagaw ka diha. Diha ka? Anak ka na regaluha ka? Ninduta regalo. Mura na siya mo tando basta akong istoryahan. Shh, regalo. Diha ka? Anak ka na regaluha ka? Kaya mo tan diha? Mariki mitando sa paminaw. Ano kang miabot man siya na ako, no? Ikaw ba? Ano miabot ka na ako? Ha? Matando eh. Bilib pa na kung ng Rosario eh. Ano yung Madam Rosario? Tinuod maging nakadawat kong regalo. Pero, wala. Dilip ni para na ako. Matod bus driver. Ako ko nitag-iya ini. Samsyo? O may markang para ako. Hoy, ikaw ba? Regaluha ka? O sa may suhod mo? Ha? Di ka masuko? Lilion ako ang suhod mo? Suwayan ko. May ko. Ang suhod ka. Natubag na mo si Stella? Bahala to siya ay. Ha? Uy, ikay unya higdas kong kwarto be. Ako na din sa imo. Adi ko?
Ayaw saan niya ako. Siya? Magunahon na po ko kung kisagitagyan ni mga regalo. O para kang kinsay gugani. Uy, anong labad-labaro man ni mong uoni mo? Ablihan na ta! Bebe, ako'y ablihan. Oh, ayaw! Unsa man na mo? Gision, aron mablihan. Ay! Ayaw ba ko? Hala! Gisi nun! Ayaw nga nagisi naman na. Lo! Oh, loko! Patay ko sa tag-iya ni regalo ha! Patay ko! Usa? Ganun nga mamatay man ka? Nga ikaw may giulian na na. Di imo na. Sige na, ablihan na itong tiwas. Di ba naman yung mga update ng regalo ka dili para ato? Na, Sama ka? hinay ka naman ni Nago. Tiwasong ko na lang ni. Ah, oh, Uy. Wala. Muna isod. Ining karton. uy. Duwaan! Teddy bear man ini nga puti. Nala. Pusta nagbalik ba eh? Oh! Puto balik! Gigisin ni mo! Nung bangko may tuhan na! Gigisin yung puto sinduan! Ni pustong nagbalik! Unsa ni nako? Nga di magini para ako! Uy. Usa man ka? Ana? Lingkod ako diha. Usa man ka, uy? Malipong sa kung magtanaw ni mo nga, nagsigig tuyok diha. Ay, pasagdi lang ko. Excited lang ko sa sunod nga mahita po. Kung ablihan yun atong Aldrin ang regalo. Ay. Ikaw ba, usa man ka, uy? Nakagusto ka atong taga-bukid o hinapay? Hilog di, uy! Ilong. Panarbaho ning ato. Kinahanglan nga mapatuog yun nato tong Miko nga tinuod ang pagka manalagna ni Mama. Busa, kinahanglan mo tuo sa tong Aldrin sa tanang nahitabo niya karon. Kalugawa. Kaluig yung kastinol katagiyan ni mga regalo sa. Pero ano nga mo giningan, eh? Shh. Sorry kay Duan, ha? Sorry, ha? Gisapot nga to sa Miko. Mong giguba niya ang imong nindot kayong putos. Sorry, ha? Ang mawanagin mo yung mo. Uy. Saan ni gamay papel nga gikwintas ni Duan, ha? Hala, ngaan mo ni. Ana. Oh, Ana? O di ni Ana? Ana nga sa hatagan ning Duan? Ana? Yo! Mao na gini si Ana! Natuman na gini tagilan ni Iba Rosario! Natuman gani! Nga makita na ko si Ana! Akong gipangita din ni! Oh! Tu Ana! Ana gini nas kaming suwat! Tu Ana! Oh! Dili pa ka ni Tu Ana? Ako nagpalayo sa nisya, no? Pero kuan man, Tu Ana di man sumpay. Tu Ana gini siya! Niya numero! Shay! May lain ding suwat! Unsa man niya? Please call. Oh, please call. Siya pasabutan eh. Oh, please call, oh, tawag! Patawag ko niya! Patawag ko niya ni Ana. Pero, kisa may magpatawag ni Ana. Ako ning tawagan. Aron makita na ko sana. Basig siya nagit ang Ana nga akong gipangita. Manghuam ko sa cellphone ni Baby ko. Tawagan ako ni numero ha. Nga, niya gikas duaan. Makita na gino ko si Ana. Tinuod yun ang tagna. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!